Usa na mo. Sabado na mo gulong. Sa mo kalendaryo na ako inawagtang man. Patay maningil to ang kolektor na akong gikuhaan sa pantida. O para ba release na ako? Giahapon si siya nagpasalig-salig man nga. Karon ang release na ako si manahuna niya. Puspon ba si mana ni masag ko no? Saan man na ako masuko dito si Sir nga balibara na pod kay katulon itong balik kasi paningil pante. Aha, kaya yung pagwa ko kuha itong pantiha da. So gamak kinuon ko niya, awa ko ikabayad ng paningil. Striktura ba kayo itong naong itong inahak ako? So ko'y kuha man lain. Kapuyaan niyo. Sige ta paningil. Ay nga. Di ta bayaran. Pati para bang umitas panahon karon. Ita tuon na akong palit sa ma'am. Ay kay pila na ka. Adlaw ko sige balik-balik sila ha. Hapit naman ni usa ka buwan. Kadas man na sige kong balik. Kadas bado. Wa, di man mo bayad. Sus paita ni ma'am. Ay, sus. Pantirigi utang pero sige rason kada adto nako. Karon adtuong to nako. Minta na puturog rason gani aw. Tay jud na ako sa ma'am ba. Tuon ako be. 1 hour later. Ayo, ma'am. Ma'am, ala gud to kay abli man. Ma'am, ma'am. Oh, sir. Okay, naamli ka, sir. Ako kung tuman imong gisaad ba mga ari og sabado di sabado biyaron. Maningil na ka, sir? Maningil ko sa panty, ma'am. Kay dugay na biya to nga wa nimo bayre, ma'am. Maulagi, sir. Oy, saan ingon mo ko si sir nga karon ang release na ako kung sa akong loan niya. Ana man siya pagbalik, sir, nga sa semana pa kuno, sir. Mo yuti ako gi tahanta nimo, sir, ay ngay bayad sa panty, sir. Ya maningil jud ka nako, sir. Ako lang ni uli ni panty, sir. Oy, kay sa uman mo ko yung kabayad nimo, sir. Nya suko ra ba ka? Ako lang ni buon, sir. Oy. Ako lang ni uli nimo, sir, kay ako lang ni uli nimo, sir, kay kana ganing kay kana ganing kabayad nimo, sir. Di na ako madawat ani mo kay imo naman ang gisulob mo perti nang bahua ani mo. Di mo dawat ang giangkata na kuha ni ma'am. Di na nimo mamoy. Di na nimo mamoy. Bayri ko tong utang ma'am, ang bante ma'am. Itasad nimo mamoy nga kapoy kay layo kay dire sa inyo ha, musig kog balik-balik dire. Sud semana, sir. Manikabot jud ko makabayad ko ani kong panty, sir. Pasensya jud kayo, sir. Ma'am, sulod semana ma'am. Balik ko nga rin ma'am. Huwag di gani kang bayad ma'am. Pasinsahay na lang ito ma'am. Sige, sir. Salamat, sir. Karon, last na gini akong paningil ni ma'am. Di maganda na siya. Bahalag maimpas niya sa away niya among utang niya. Ayo. La. Sus, natug man si ma'am. Naputugtog na po ni Aron. Di siya mas singilan sa yung utang sa panty. Nayuan ako singilan sa ma'am. Hingaw, ano ba itaw? Sutian ako ani Ron. Ako ni sudlon. Sus, pagkasinawang ma'am. Bakit yung pasong lang si Smeringhoy na yung utang. Pagkasinawa. Aling mamoy. Apo yung ano. Aling tao. Mingaw ko. Walo rin ba na. Sumia. Sir. Maningil ka sa panty, sir? Dili ma'am. Na, ako kabayad, sir. Ay. Napagkabayad lagi. Ay, lagi. No. Ayaw, sir. Sir.